Pagpanulis sa kalalaki gamit ang dalang kutsilyo sa duha ka babae na hulikam. Makita sa CCTV footage ang duha ka babae nga giduol sa lalaki kinsa nagdalang kutsilyo. Nakadaga ng usa ka babae samtang na out of frame ang laing babae ug ang suspect apan nakalingkawas usab ang laing babae nga biktima. Nahitabo kini sa Purok 6 Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo alas 4 gaganina nga kadlawon. Sa pagkutlo ni balita, wa pa makareport ang mga biktima ngadto sa kapulisan. Sa social media, nasayran sa Cebu City Police Office ang nahitabo. Kinsa niauhag sa suspect nga mutahan sa mga otoridad. Ilabi na nga naklaro ang naong nini. O siguradong madakpan. Dili gyud ta magkumpiyansa labi na karong mga panahon na either sinulog or not. Everyday gyud sa atong paglakaw-lakaw diya, let us be cautious and let us be vigilant, especially sa ato ang seguridad